Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Happy Sabat. Malipayon tang tanan. Nining adlaw ang ipapahulay tungod sa mga panalangin nga gibubo sa Ginoo sa tibuok semana. Bisan pa mingaw dinhi sa simbahan mga kaigsunan, naalang diri ang mga participants kauban namo apan kami nagpanghinaot nga kitang tanan naa sa maayong panglawas diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay ug malipayon gihapon ta. Tungod kay dili makapugong ang unsa man nga mga butang ilabi na sa pagsimba sa Ginoo, dili gyud mapugnan ang mga katawhan sa pagsangpit ug paghimaya sa Ginoo. So nining taknaa, dalaygo nato ang Ginoo ug simbahon nato siya sa espiritu ug kamatuoran. Dagang salamat sa maong ato ang naghatag og pinasahing awit no from gikan pa to siya sa laing nasod. So mo nay nakanindot sa online worship mga kaigsunan kay maka-invite ta og bisag asa nga dapit. Dalaygon ang Dios ni anang tanan. So nining tagna ako ang bahin ang mooy pahat o maghatag kanato sa atong summary sa atong lesson for this week. Mubo na naman kani siya mga kaigsunan kay summary na lang man. O ato ni siyang this will be quick. Ang atong K-text, giuluhan kini atong lesson 10, the new covenant. Ang atong K-text makita sa Jeremiah 31 verse 31 nagaingon siya, "Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah." Ako kamong hangyoon sa pagduko sa atong mga ulo alang sa atong pagampo. O Dios namo nga gamhanan, balaan sa tanan. Ikaw ang magbubuhat sa tibok universo. Dagang salamat Ginoo nining adlaw ipapahulay nga imong gihatag kanamo nga sa diin kami makahimo na usab sa paghimaya diha kanimo. Ubani kami Ginoo samtang kami magahimo nining summary sa among leksyon nga imong gihatag sa tibok semana nga amo kining masabtan ug amo kining magamit nga pagtulun-an samtang kami nagahulat sa imong pagpadayag. Daghang salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. The new covenant. Kung sa atong pinulungan ang bag-o nga pagpakigsaad. But pasabot mga kaigsunan, na di ay daan nga pagpakigsaad o old covenant. Kaya na may bag-o. Kung atong natunan, kung inyong nasubaybayan ang atong lesson mga kaigsunan, itong niaging ang mga leksyon, ato yung nakitaan ang original nga pagpakigsaad o covenant. Naa dito sa itong lesson na 8 and 9. Dito sa Sinai, gihatag ang covenant o ang pagpakigsaad sa Ginoo. O dito po sa lesson 9, atong nakita ang origin sa maong covenant nga mao ang sign sa Ginoo, mao kining adlawng Sabado. Karon ang new covenant, kung atong balikon mga kaigsunan, unsa daibot pasabot sa katong covenant o pagpakigsaad sa Ginoo. Walay laing tumong mga kaigsunan, ang katong pagpakigsaad sa Ginoo gihatag niya sa iyang mga katawhan aron iyang ipakita o ipaminsahe sa tanan nga mga katawhan nga siya mao ang Dios o siya nagluwas sa iyang mga katawhan. No? Iyang gipakita ang pagkaluwasan, no? Nga siya dili mo biya bisan pa unsay mahitabo, siya magauban sa iyang mga katawhan, mao kanay pagpakigsaad sa Ginoo. Karon dito sa Sinai, unsang pagkaunsaa nga ang mga katawhan kaniadtong mga Israelhanon, dili man sila, kumbaga wala nila na dawat pag-ayo o wala nila na tarong og dawat ang maong pagpakigsaad sa Ginoo. Kani magong pagpakigsaad o covenant, murag gihambing nako ni siya sa kanang kung sa worldly pang o dinhi sa pangkalibutan, it's about contract, no? Kontrata. Na ay kontrata
nga atong pirmahan kanang kontrata nagsabot mong duha, no? Nagsabot. Kining covenant mga kaigsunan gihambing daw sama lang pero di gyud ni siya sama. Kay ang covenant pagpakigsaad sa matag usa. Bot pasabot susama siya sa kontrata pero kini nga pagkasabot kinasing-kasing. Naa sa ato ang feelings o emotional o spiritual nga sabot o kaning pagpakigsaad. So dito sa Sinai wala nadawat sa mga katawhan mga Israelhanon ang saad sa Ginoo ngadto kanila og ang ilahapong commitment ngadto sa Ginoo ilang giguba tungod sa pagsaway nila o pagsalikway sa kasuguan. Kini manggong gihatag sa Ginoo nga sign mao kini ang napulo kasugo o ang the law, ang kasuguan. Sa paghatag sa Ginoo mo kini ang kanang simbolo sa pagpakigsaad o commitment apan ang mga katawhan kaniadto wala nila nadawat o wala nila gisalikway nila ang maong balaod. Kung atong makita mga kaigsunan giun sa pag-express sa Ginoo ang katong pagpakigsaad. Gipakita dito kaniadto nga giun sa pagluwas sa Ginoo ang iyang katawhan. O gani naay mga sistema nga ilang ginahimo gisugo sa Ginoo nga kung gusto ka mapasaylo ang imong mga sala maghalad ka og mananap nga sinunog. Ihala dito sa templo aron mapasaylo ang atong sala. Mo kanay mga pamaagi kaniadto. No, proseso ang pagpapasaylo sa mga sala. Gani wala toy lain nga gitumong o gisantop kay kadtong tanan nga mga proseso o sistema simbolo lamang kadto sa umalabot gyud nga maoy mahimong halad o mahimong tumong sa kaluwasan mao si Ginoong Hesus. Simbolo lang kadto. Karon kay wala man to na dawat pag-ayo sa mga katawhan kaniadto ang Ginoo nagsaad Jeremiah 31 verse 31, and behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant. Maghatag o naghatag ang Ginoo og bag-ong pagpakigsaad with the house of Israel and the house of Judah. Munay nakanindot sa Ginoo mga kaigsunan, tungod kay bisag unsa ka gahig-ulo ang mga Israelhanon, bisag unsa ka sila ka masupilon, apan ang saad sa Ginoo dili gyud mapakyas. Dili gyud siya makahimo sa pag-ako sa pagbiya sa iyang mga katawhan. Busa niingon siya nga wa man ninyo gidawat o wa ninyo fully accept ang akong pagpakigsaad. Maghimo na sab siya og bag-o nga pagpakigsaad, the new covenant. Pagkanindot pamalandungon nga ang Ginoo dili gyud mo give up sa iyahang mga katawhan. Nan karon naabay na bag-o. Kay old man to, karon new. Naabay na bag-o sa pagpakigsaad sa Ginoo. Ang tubag mga kaigsunan, naay walay na bag-o pero naalay walay na wala pero naalay na bag-o nga sistema. Unsa man kini? Sama gud sa gihambing nako ni siya nangita ko pinakaduol nga illustration mga kaigsunan. Naghuna-huna ko unsa may nindot nga illustration aning new o old o new covenant. Akong gihuna-una unya naka kuha gyud ko og illustration nga kanang sabot pod ang mga millennials sa atong modern nga panahon karon. Daw sama kini siya mga kaigsunan sa usa ka cellphone o kining atong mga smartphone karon. Kini atong mga smartphone na gyud ni mga apps, dili mabuhi ang imong smartphones, boring imong smartphones kung wala kay app. So kasagaran gyud na siya og kining cellphone, smartphone na gyud ni siya system. It's either Android or iOS sa mga Apple o Apple users. So karon kining mga smartphones
kinahanglan time to time gina-update na siya. O naay gina-send o naay ginahimo ang mga developer para i-update ang atong mga smartphones. O ang mga halos pod nga mga apps o application like Facebook, YouTube, nag-update po na, Messenger nag-update. Akong nakita mga kaigsunan nga daw sama niini ang pagpakigsaad sa Ginoo. Nga kung mag-update ta sa atong phone, walay mawala nga mga memories, walay mga wala, naagyapon ang imong mga pictures, naagyapon tanan imong mga files, naagyapon din sa imong phone. Bisan sa mga apps, naagyapon nabilin ang imuhang mga files. Pero gi-update na alay na bag-o sa sistema. But pasabot inana pod ang New Covenant mga kaigsunan. Kaniadto ang Old Covenant gihatag sa Ginoo. Apan ang kadtong sistema gibag-o sa Ginoo. Kay nganuman kadtong paghimo og mga paghalad, kadtong mga halad sinunog, mo kadtoy gilansang kay mao magunay kasagaran karon nga mga argumento nga kanang napulo kasugo o ang katong karaan nga pagpakigsaad sa Ginoo nga simbolo ang balaod gilansang nana giwala nana sa Ginoo ni Ginoong Hesus. No mga kaigsunan, wala gihapon na wala. Nagpabilin sa gihapon ang kadto nga balaod. Apan unsa may nawala, unsa may gilansang ni Ginoong Hesus dito sa cross, kadtong proseso, kadtong sistema nga mo'y paghalad sa mga mananap o uban pa nga mga seremonyal nga mga balaod. Giwala na kadto mga kaigsoon. Kay nganuman, gibag-o na sa Ginoo. Unsa man, tungod kay mao si Ginoong Hesus mao may kasulbaran sa tanan nga mga halad o mga seremonyal nga mga balaod. Unsay gihimo ni Ginoong Hesus, siya nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa krus. Siya ang ulahi og nag-inusara nga takos sa pagpasaylo sa tanang sala kay siya mao ang gihalad sa Ginoo isip nga maoy makapahugas sa atong mga kasalanan. Busa nabag-o na ang pagpakigsaad sa Ginoo nga si Ginoong Hesus iyang ihatag mao kanay bag-o niya nga promise nga siya ang bisan kinsa nga motuo kang Ginoong Hesus maluwas tungod kay sa paagi nga si Ginoong Hesus nagpakamatay sa krus. Ang kaluwasan mga kaigsunan dili pinaagi sa pagsunod sa mga balaod, apan pinaagi sa grasya sa Ginoo kaluoy ni Ginoong Hesus nga mo'y nagpakamatay dito sa krus. Bot pasabot nga kini di aing balaod, dili bot pasabot nga musunod ta sa balaod tungod kay gusto ta maluwas. Apan ang atong pagpakigsaad karon mo na kini. Ang commitment nato sa Ginoo, the New Covenant is kay giluwas naman ta sa Ginoo, atong himuon ang pagtuman sa mga kasuguan aron kita dili mawala ang atong koneksyon sa Ginoo. The New Covenant or the Better Covenant mao kining ang atong gikuptan karon nga si Ginoong Hesus mao na ang atong tigpanalipod dito sa langitnon nga sanktuaryo. Siya na ang magdupa sa tanan natong nga mga kasalanan. Mao na'y nakanindot sa ato ang New Covenant karon mga kaigsoon. Kay kung naapata o ginapractice pa nato ang Old Covenant, luoy kayo ang mga pobre karon. Wala na yung mga hayop. Bisan ako mga kaigsunan, wala ko'y ikahalad nga kanding. Unsa na lang karon kung naapa to o ginapractice, wala na to siya mga kaigsunan. Kay karon, ang grasya o pagtuo nato mo'y makapaluwas. Ilabi na ang pagpabilin sa ato ang koneksyon sa Ginoo. Unsaon nato pagpabilin sa Ginoo, mo kining pagsunod sa atong iyang gihatag nga balaod. Dili nato kalimtan mga kaigsunan nga ang Ginoo nagigugma gyud kanato. Gani bisan unsa nato ka masupilon, bisan unsa nato ka masukihon, apan ang Ginoo dili gyud moundang sa paggukod
dili gyud mo undang siya, di gyud siya mo give up sa pag-win balik sa ato ang mga kalag, balik sa ato ang mga kinabuhi diha kaniya. Busa atong hinumduman nga ang new covenant mao na kini karon nga atong gikuptan nga si Ginoong Hesus mo'y atong kaluwasan. Og dili nato kalimtan nga ang balaod wala na wala, nagpabilin gyapon sa new covenant ang maong balaod kay kini mao man kini ang karakter o batasan sa Ginoo nga gihatag kanato, og mo kini ang simbolo nga naa pa tay koneksyon o simbolo nga kita mga anak sa Ginoo tungod kay kita nagsunod sa iyang balaod. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, hinaot nga atong nasabtan og atong magamit kini nga pagtulon-an alang sa ato ang pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi isip nga Kristohanon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.